Karon na ako'y challenge. Akong pasanon si Mario kung madaog ba ni siya nako. Sige, dana ka. Sige. Ay, pag daot mo kay ni ma. Agoy. Sige. Dini sa kuan diha. Diha ka. Dini. Kay nga no kani si Mario. Gaan ra kayo ni. Nya. Ikuan ang tiil mo. Ayaw, di ba makiti ka kadaog lagi. Ay kadaog lagi ko. Ako pa. Ikuan ang tiil. Sige. Kana sige. Agoy, taysa pa. Wa na. Sa pa ha? Taysa pa lagi. Oh, kana. Parang panghawid. Sige, kana. Oh, nadaog na ko si Mario. Kailan ko mama. Ha? Taysa. Taysa pa lagi. Sige. Isakay mo tiil. Sige, kana. Oh, di ara. Akong daogon si Mario. Di ko makapwersa kay na may kamera. Ato sa ning ibutang. Taysa pa. Kaya ato ni ibutang ang kamera niya. Dagan-dagan ta ka paingon dito sa tangkal kay isulod ta ka dito sa tangkal kauban sa baboy. Sige na. Natay matan-aw may. Sige. Ay pag ikuan yung kamot. Oh, kana. Oh, daog kay nako si Mario. Ato na ning ilabay si Mario dito sa tangkal. Tesa pa. Agay. Sapa. Oh. Si Mario. Dali ra kay ko panington. Bukdo kay ko gyutots ko. Awa. Diba? Sa una, nag-pills ko sa una. Pero akong giundang kay naapektuhan ang akong kidney. Nya karon, maana na ni siya gamay na siya. Okay. Puntahan namin ang baka ni Mario. Uy. Mau tigil yung buat sige lang ako rin. Wala na nung kasi ba? Walay tao. Di ami ila utik akong igsuon. Among pagitaon ang baka. Kay wa man ko kahibaw og asagi butang. Nya kauban ako si Mario among tigwayon ang baka. Amo sad painumon sa tubig. Dahil tani butang ron mo. Mm. Di siya masambod, kaya ni masambod. Ini hapon. Ano ako ni. Aw. Naara ang among baka ni Mario. Ang baka diri na mo gibutang kay mihit kaayo ang sagbot dito. Saki. Akong sakyan. Ako ang tungon niya. Lala. Ginuok ko nabilang ka na akong talir. Ma. Ang among baka ni Mario. Among tigwayon karon. Kinsay mo kaon sa bayabas? Mangaon ta sa bayabas. Hala. Prisko kaayo. Mangaon ta. Bayabas. Ano yung sagot ma? Ano yung tigay doon? Ano? Ay, init dia. Yung magkambakang. Bod init.
Ayo dia kay naik kuan dia, naik tanum. Naik durian dia. Dinilang dalha, alik. Mag-uwan na siguro ni karon. Siya man eh, kung asan rin mo ni. Tata na tata na puyo na wala na di ba? Nagatog kagayan mo trabaho. Bisa tata. Kun Alex, kun niya sawa. Kung asan ni bitran dia kada gabi. Ya tumpong ni kadlawon, paay sa kada gabi. Kada tuwa sa Okay. Akong motor na ara din higit butang. Ay pangay ligid na. Kapon niya ligid tumuton. Ha? Ako nang iwilan. Ang Ligid. Ma, abay ko. Ngin apon na tululukluk ma. ha? Ako niya lagi init pa kayo. Okay naman sa'yo. Bayaran mo dito. Sige na. Ang baboy dito ha. Imong Tagay ko partubel ako tayo bahugan. Sige pila man. Sa kalitro. Bilang na isa dito kinuhurot. Wala na gasolina dana. Gamay na dito. Dara. Litsunon man ako di tong gamay na ako. Ako litsunon. Katorang gamay. Ay Ako doon ako. litsunon. Asa litsunon? Ako ra magtuyok to. Ngano man ag litsunon? Dat di ako. Ako Katorang gamay ma itong dako ma. si Mario. Bitaw diretso na mi guys. Aw diretso na ko paingon sa ubos siya, paingon na sad ni siya dito sa payag kay na may baboy dito. Ati manon naapod iro nya. Ari na ko. Ini ray katato sa kuan. Oh. Pero di ko na plasta lagi. Bilang ko pa di pa na sa mga kuan ay prebe lain. Sige. Pili ka ibili na lili na magsakay ka babao. Ay uban na lang tata. Ay di ko. Ha? Ako rin ko niluklok ito pagbayad ay sa bayri. Bili-bili na sa danja kay pili ang kuan niya. Di ka uban? Dan ra ko kay. Sige. Ikaw, ang baboy atim ay bahugi ang baboy niya sa udto ha. Sige, ari na ko. Bye. Kiss ako di. Tunga ra ko ibi ako tubil ni ma. Oh, kiss. Agay isa ka litro niya to nga. Tunga ra kay Scammer jud ka ha. Wa may kuan di man siya makuan ay ang kwarta ay adto. Silaw sila luklok. Sige na, kay ari na ko. Diretso ba yak uli ha? Bantay makasangit ka. Sige na, bye-bye.